Ang Fivolk sa Visayas nibutyag sab nga potentially active fault line. Ang sugbo nga makamugna og 7.2 magnitude ngadto sa 7.5 nga pagtayog kung dunay makatrigger niini simba ko lang taon. Ang potentially active nagpasabot og way aktibidad o palihok sa fault line sulod sa 5,000 ka tuig. Nga karon bisan pa man mahigala sa maong katalagman o matay mahimo pagpugong ni ana pandun na tay mahimo mahigala pagtabang sa mga nabiktima sa katalagman. Padayon ta mahigala nga nanuktok kasing-kasing sa atong mga listeners alang sa atong uplan tabang mahigala didto sa atong mga kaigsunan sa Sarangani province, particularly ang dako-dako na mga biktima mahigala daghan-daghan nga biktima o dako-dakog damage ang General Santos City mga suking tigpaminaw. So, niabot na ta mahigala ng 305,903 pesos atong natigo mahigala. So ato lang ning anam-anamon sa gyud no katong atong mga kaigsunan din ato gyapon mahigala gidasig sa pag hatag sa ilang mga donasyon sa ilang mga higalang kinasing-kasing no nga pag-share sa ilang mga grasya aron nga atong mahiusa mahigala niya atong matunol didto sa mga biktima sa linog. Sabi na ni mga nangamatyan in taon mga sukin tigpaminaw.